Hi guys, may hapon. So, madumi sa Cagayan karon guys. Hapon na. Alas 5 na. Permi po na sakyanan dito. Si ate og si Lilin og si Raymond akong kauban. O mag-atang ako try club. Hi guys, nalang sa Balayuan. Ano ba ni ate? Sorry ni Shalen. Sorry ni ate Maya. Ito nagpa-load. Ha? Nagpa-load. Guys. Wala kay bus guys. Wala sa may bus ani. Huwag na isa ako ba? Sakay na ni para airport. Para si Lilin, si Ate Maya Mia, si Raymond. Followers ni ate guys. Ayaw ka ulang. Picture siya. Alidam! Alina! Alik na, madam. Hindi ko ayaw ka ulang. Alik, dam. Dito nami. Ha? Dito mo check ya. Picture sila guys. Picture din milim. At otro. Picture din milim. Alik buang sa tak. Alik kanin ko. Dan madam. Dito dapin. Dito dapin. Marah kan. Dari kadang apa itu? Salamat ha. Salamat. Fans ni Ate Maya Mia guys. Dua-dua silag dool kaya binilag di mao. Dua-dua sila. Kanyapon. Kata guys. Kani among George kani lechon kawali. Ya ang kang limon overload. Ito na ano ba? Ito na nakakalagan baka yan namon. Mangay pa dani mon oh. Muning bacon ay pan madam tata. Yan tata. Anya ni limon overload. Ay tata mo. Ya oh. Ang may imo ha. Aman mo mama. Ito lang mo mama. Pakaon ta guys. Kaya ako kang ituhan para yung mga dala ni Julian. Sige. Guys, hindi pag inaamit sila ng malaki sa manayo. Manamig panihapon guys. Pangato na misa. Mo dito ta St. Peter lugar? Oh, dito ra ko ta diretso. Dito na ta dito. St. Peter sa Oro Garden. Puro garden. Yan.
pamilya na yung aeroplano. Sulod ta sa St. Peter, asa kwan? Naraman highway. Ha? Nara sa highway. Alang ya, bilang sulod ta dito. Layo naman to sa vlog. Apa mo magikan, ma'am? Sa Balingwan. Taga Balingwan mo? Mm. Biya taga Balingwan, gin mo? Mm. Kailan mo na permin? Ha? Permin, kailan mo yan? Bilyaran, boss. Ha? Bilyaran na. Oo, bilyaran. Sambay. Kailan na. Ako na, barkada mo ganyan permin. Okay na, ang kita. At taon na yun. Ba't ba yung, ano, patanon po ko ato? Di ako ikaw panghili. Ayang, lalong. Sa suba, ay dagat. Amot na mi guys. Nana sila nagtuli ayo. Hello. This your mommy. God bless. Hello. Ang taxi rami. Aman ka, Bel. Ako to, Agnes. Aman mo. Butal na yung bag, Dre. Butang ang bag mo ba? May pa. Kami guys. Naghan pa tao guys. Gabi, diri ka. Gamay ra tao. Hello. Tapos sa gawan sa store silang kuan. Sindi. Ang kauban na nila ni Agnes guys. Oh, na sila na to Juber. Ha?